everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Nanaog siya balik. Mukha ko pansit. Kuno ka pa makapili kwarto. Musuggest ko nga ang ikaduhang kwarto gikan sa hagdanan paduong sa tuo ang gamita ha. Guman mo kaon diha, pahuway na. Ikaduha nga kwarto sa... May nanugto sa pultahan. May laing taong gumiapot. Ikayo na ni. Magapangahin ako tabang. Asa? Uy, ko! Ayaw pagsaba! Ayaw gid pagsaba. Kung di ka gusto nga musamot ang akong kasuko nimo. Og labi gid sa imong kaluha. Sud sa kwarto. Suda! Kinahanglan tabangan ko nimog sulbad ining problema nga gigimugna sa imong kaluha. Dali, dali. Uy, ko! Ayaw na ko. Mat! Suda! Ayaw pagsaba. Sa man ni problema, uy. Nga naman ni, uy. Kinsa man ka na nag-share nga ng pit niya? Ay naman to si... Sa pultahan sa kusina, Bilyo. Sir, ngano di man pwede agyad ang pultas at tubangan? Naguba ang lock ini. Mao nga gipalipot ka din sa luyo. Ug mayo kay niya gyud ka, Bilyo. Yan na sir. Nadaan ako ang imong gipato din Ang mga gamit ni Ma'am Lilis Kasal nga nabilin sa hotel. Salamat. Ang Buda, na? Naman sir. Sige. Makalakaw ka na. Di lang nila ko isuod sir. Ayun na. Ako na'y bahalang muda, na. Ug tuod, kung mangutana sa mama, kung diin ka, ingna ha, nga naghatod ka sa mga gamit ni Lilis Mall. Ug dito ta nagkita. Okay? Okay ka sir, Arnel. Si Ma'am Lily, kumusta man? Nadisgrasya man ko no. Pero matod pas driver nga nagkuha niya, wa man siya dito sa hotel. Nanawag ra si Lily na ako, nasa sud. Pero di ko gusto nga may mutugaw namo. Okay? Labi na nga doon na siya gipamati. Mo nga di ko gusto nga may baw sila si mama nga ni Amy Dinis bay sa probinsya. Okay sir. Okay, sige. O makalakaw ka na. Taas pang imong bihayon. Okay, sige Sir Arnel. Sige. Mingaw naman sa gawas. May sakinan nga may palayo. Salamat nga wa ko nimo tagi problema. Ibaw ko. Wag hapon ko'y mahimo kung mapakitabang ko ato niya. Kaya nakailagot siya nimo. Nag-sergod siya. Buti pa sabot nga imo ni sakop. Maayo kay gigamit sa nimo imong utok. Pobre ko, pero di ko bugo. Og, tarong kong trabaho, no? Lakaw na sa taas. Katuog na. Ogoy. Ayaw pagunahon nag-ikyas ha. Kay daghan patag sabutan ugma. Ha? Sabutan? Sa may mo sabutan? Uy, hala. Hayak naman di ay. Mura mo sa day kag baboy matuog ha. Masabag ka! Nama ka diha! Misot ka din nga man ang hidako. Aha! May dautan kang hunahuna, no? Kung may daotan ba kung hunahuna, gabi iraunta ni na ako gibuhat. Bangon na dihoy. Og isulob ng sinina sa tiilan sa imong kama. Sinina. Mo sinina. Ano ko tao magbuot man kas kong isulob. Nga doon naman ko'y akong... Hay man akong bag.
Ako nang gidaoban. Magpaabot ko nimo sa kusina human sa 30 minutos. Kung di ka manaog, sakon ta ka dinhi. Ug pas-ano na ko paingon sa ubos. Grabe. Ingon ini ni siya. Murag mayor kung manulti. Pao sa tingaling na usab ang una-una ni Lily. Ug na ni magpakasal niya. Timpa, kung kinsa man ni sinina nga ipasulob na ako. Tultula ang Pinoy-anan silang amahan. Ni Jose. O sige. Huwag kung imo nang matultulan, tawag ako. Kinahanglang ikasulti kong amahan ni Lily. Unsa bang plano nimo? Nga nang ipapangita man nimo among amahan. Kinalang mo balik din si Lily. Busa kinalang hangtod ang inyong amahan. Akong magunitan. Haon man di kaya nimo ka ng sinina ni Lily? Ha? Lingkod na diya. Ngaon na ta. May pagkaon na? Kaon na. Kay doon na tayo sabutan. O kung sa mag-iato sabutan, ha? Ay, kabuka ito din akong bago eh. May pag ako na nagipili ng uban akong gamita. Oh, si Lily. Nanawag ka. Hello, Lily. Hay, ang kakaroon pa. Niya, padung na ko sa gawas. Di ako suluyo mo agi sa akong gabangang bay. Kaya nakabantay ko nga, tunay nangita na ako sa unahan. Kinalaman ka pa rin yung kadya pa. Basig na na sa ilang tao nga nangita ni mo. Maogi na akong pagtuo. Ikaw manggod, giunsa man nimong imong kinabuhi. Uy, nagpadamang yung ka ng jigger. Pa, ayun ang gudig yaw-yaw pa di ha. Sige na, tawag ka ng dayong ko. Kung makakita ka nagdapit kayo mong kataguan, kanang layo di ha. O lagi, magpalayo ko dali. O sige, amping. Makalabaw na tayo ni. Karon, human na magitag kaon. Sa meto sabutan. Di na ako matago-tago hangtod sa hangtod. Ang bahay ni Lily. Busa kinahanglan magsabot ha. Unsa lagi to sabutan? Ikaw ang mupuli sa dapit ni Lily. Unsa? Oy! Di gid na mahimo no. Ngano ko taong ako'y mapuli niya? No, di na mahimo. Lahi ko, lahi si Lily. Gawas pa, di ko mahimo magdugay dinhi, oy. Di ko mahimo magdugay layo sa akong inahan. Wa ka na'y mahimo pa. Sa kadako sa kadaot nga nabuhat ni Lily sa akong pamilya ug sa akong pagkatao. Kinahanglang ikaw ang musulbad. Kay ikaw ang niya. Usa? Hoy, mister! Dili mahimo nga imo ko diktahan sa ngay kong buhaton, ha? Ano ko tao ako mahimo papulihon sa dapit sa akong kaluha, ha? Tungod kay kaluha ka niya. Simple, di ba? Tungod kay mahimo nga ikaw una ang mubarog nga Lily. Samtang wa pa ang salbahis mong kaluha. Unsa? Mangilad ko? Kana ang di ko mabuhat. Kung nabuhat na sa imong kaluha, mabuhat sa dani mo. Kana ang ipaniguro ko nimo. Naa sa inyong dugo ang kaisog nga mubuhat og mga imposibleng mga butang. Og yun, sagutan ni mo pag siguro nga mo na ako. Hoy lalaki, dili mahitabong musunod ko sa tanan nimong gusto mahitabo. Nakabati ka? Wa ha? ko magpaabot nga musugot ka. Ang akong giingon nimo nga imo ning buhaton. Okay? Buhaton nimo. Usa ni kamando og dili pamalihog. Basta! Dili ko! Dili ko nimo mahimong balibaran. Why magbut na ako mo balibad ko? Ano gutaan? Asa ka? Asa ko? Adi mo lakaw! Mabiya din he. Og dili na mo makita nimo hangtod sa hangtod. Oy, ay pagsaba. Nanawag si mama. Oh, may na may baw ni mo inahan. May baw siya sa tinuod. Dili mahimong bakakan nimo siya. Oy. Kinahanglan bakakan ko siya. Aron di siya mag-uol. Kay oras nga may daotang mahitabo sa kuinahan. Tungod sa kabuang sa imong kaluha. May daotang mahitabo niya. Ka? Busa ay pagsaba. Hello, ma. Oh, nga nang nanawag na masag ka. Kinuo ko.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!